Panganib ay di banta sa pag-ibig mo, palaging ligtas ang puso. Kumusta ka, Igsoon? Ang kalipay o palipayon ka, Diyos kaniyanin yung orasa na himuot ni mo, palakpakan na ito ang Ginoo. Ang Diyos na ito, Igsoon, malipay Diyos sa imong sinultihan. Ngunit tinuon, malipay siya kung unsay imong identity sa imong sinultihan. Kaya kung sa manggoy na animo, kung sa manggoy na naan nato, ang atong bakbak mo sulti. Di ba? O kung sa imong gisulti karon, maunay mo hantol sa Ginoo. Pagsulti kini ka pobrehon, pagsulti kini problema, di ba ugma sunod adlaw mabhimo na kang problemado. Pero magsulti kini kag panalangin bisag wa pa mahitabo mo ni akong giwalik ito. Lay by faith mga kaigsunan. Kamo diay nga dunay panahon sa pag-subscribe sa atong YouTube channel. No, i-subscribe po ninyo, tanawa po ninyo. No, ay studio mo. Oh, like Prince Lord din ha. Oh, inyong i-subscribe. Oh, dito, sagara tanaw ta. Secure Finance. Ba? Sige lang malikas, kinahan kita katawa pag kita. Oh, labog-pulos Ginoo. Sa apa ka di mahuman, no? Isang oras ng buwan. Di ba? No? Sumhan na yun ta. Oh. Itaw, kanang akong agot, adlib-adlib lang. Ganahan po mo subscribe, ganahan po mo mulantaw, latanhawan ninyo. Kaya kini nga itong wallet din atong nang i-post po dito sa atong YouTube channel, no? Fill the Gap, di ay, no? Fill the Gap Christian Fellowship. Muna yung itong ngalan sa atong channel, mga kaigsunan. Prince Lord Pod, Pastor Isto. Pag hindi nga kabuntagon, mga kaigsunan, tuguti ko nga makahulam sa inyong mga igulungog, mga kaigsunan. Ato maglihon ang atong balang kasulatan diha sa ulang sa Ginoo sa Isaiah 41 versikulo 10. Manindog kaigsunan? Nindog ta, tahuran to ni Pulos Ginoo. Hallelujah. Sabi kita ang mikrofon karon mga kaigsunan. Naingon ang pulong sa Ginoo din Hallelujah. Ingon ang pulong sa Dios. Ayaw kahadlok kay maguban ako kanimo, ayaw kabalaka kay ako, mao ang imong Dios. Ligunon ug tabangan ko ikaw. Panalipdan og luwason. Pagampo ta sa pulong sa Ginoo. Amana ko kalagit doon, kamahanan ikaw. Dios ka Ginoo nga tuguran sa tanang butang. Dios ikaw ka milagroso. Salamat Ginoo Dios sa imong pulong nga nagapasalig karon kanamo. Nga dili mi angay mahadlok, dili mi angay mabalaka. Ug ang among kinabuhi Ginoo Dios dili kasiguraduhan kay imong ming ubanan, imong ming panalipdan ug imong ming luwason. Salamat Ginoo Dios sa madagusan niya karon dinhi. Makabaton og kasiguraduhan, makabaton og kaisog, makabaton Ginoo Dios og kalipon gikan sa pagbarog ingon nga Kristohanon. Salamat kay Ginoo Dios sa kaluwasan, kabaguhan ug kinabuhi nga among nabatunan ining adlaw. Salamat Ginoo Dios sa imong pulong aduna ni lunang sa among mga kinabuhi karon. Ablihin among mga panulanan, ablihin among igulungog, ablihin po na among kasing-kasing. Tanan na niya karon dinhi mabata man, babae man lalaki, ngadto sa labing hangtod kining oras sa makadawat, makasalot, makatagantang sa pinasayang pamor ug tabang gikan kanimo. Salamat pod nga uli dili mo ra gihapon ang kinabuhi kun dili uli nga gawasnon, muli nga malipayon, muli nga madaogon. Uli Ginoo nga mabalon ang imong langitong panalangin. Amahan mo kang giday, ako kang gisimba, ako kang ipasalamatan in Jesus name. Amen. Amen. Lingkod igsoon. Lingkod ta. Hallelujah. Maniya, hallelujah. Ang ato ang amplifier, urang na ay gamay nga bikil, no? Gamay bikil. Ning power siya kontra niya. Okay gyud. Kana lang pag lapay din na, no? IC siguro. IC. Kabalo tanggalan ng IC, pero puta kabalo kung sa daong nga na. No? Mo ko na ingon, IC na, IC. Ano tayo, no? Nga, wala ka magamit dito. Salamat dito sa Ginoo nga naapoy murang matsikirong tingog, no? Tagning ba? Oh. Pero salamat kaayo nga nining orasa bisan paluyo sa ingunani nga tingog mga kaigsunan naa mo. No, dili man ni magsapayan tubiyagi kaning Domingo. Grabe pag sulay ning kinabuya. Tumiging Domingo ay kurente, burn out. Paalaw kog singit-singit yun. Paalaw kog okay ra gihapon. Okay ra gihapon. Bahalang magsinggit basta kay nakatay Dios nga atong singgitan, no? Natay Dios mga kaigsunan. Ingon sa din, minsay nga kung dadon kaninyo, fight fear, no? Ingon sa din, pakibatok sa kahadlok. Oh, pakibatok sa kahadlok. Nahadlok pa kaigsunan. Doon na ba kayo kahadlok ka na kalibutan na? Siguro din mga tao, hadlok wakwak, no? Mahadlok
mahadlok og gabi, mahadlok og para nako, hadlok bigyan nang hinon ko tagwa ko, aywa ko, no? Hadlok kayo sa ganing mo atong tinago, hadlok kayo. Ako nga na, sa una hadlok kanon, bisan galing pag-aning simbahan, hadlok. Pero karon, di na po mahadlok, masuko na mo. Sa di ka mahadlok, kung puyo ng kasada kanunay, pali naman mo noon. Hindi naman naman mahadlok. Masuko na mo kay di mahadlok. Di ka mahadlok ka ng kasada mo puyo. Atun mo siya dito. Last kugso kami, atun siya dito. Suloy-suloy ang kasada. Mahadlok man noon ko. Eh masig madapag pulis. Oh, sa una mahadlok magkagwak-wak no. Pero mahadlok na pulis. Pag naagin ni kiblat-kiblat kitang pulis nga. Hala ni pulis. Sinarugas ko balay, mahadlok pulis yapon. No, di ba ta namang hilabot ang pulis? No, ang ato mo muna-una, wala ka pismas anang sunod balay. Natay panghatag na pismas din eh. Natay panghatag pismas. Amoy pismas? O badaan na yung pismas? Badaan. Nadiri. Dito, agwang taon, bigyan na to, isang daan, isang baho. Baho lagi nih. Nasa'y baho naman pa eh. Suoton na lagi may 1.5 yan yung mulai pismas. Suoton, bahalang baho. Dito, magkikigsalan. Kabantay mo, anak. Kabantay mo. Nga mo rin na 5 ako ng bulan, hindi suotin nyo. Ilabay na po na. Ilabay na po, ilisin na po. Bitaw, fear mga kaigsunan. Fight, fear mga kaigsunan. Ang atutunan karon, no? Kinahanglan ko no, atong pakigbatukan. No? Pakigbatukan ang kahadlok. So, mo na yung atutunan karon. Ingon din ni Apolos Ginoo. Unsa man mga butanga. Ito ni, what was something we were afraid of us children. Unsa po na mga butanga nga atong gikahadlukan sa mga bata pa kita. Unsa po na mga butanga nga atong gikahadlukan sa diya nga bata pa ka. Naba mo'y nabantayan, naba mo'y na-experienceahan, kaniadto bata pa ta, no? Hadlok kagwakwa. No? Pag edad siguro nimo o 15, mahadlok kagwakwa. Pag edad nimo mga 20, 18 versus 20, di na mahadlok wakwa. Di na, mamisita na kayo. Sa una magpapamisita. No, mamisita yung lagyo katong mga pares-parehas ako mga edad, mamisita pa na sila. Karon wala na. Text na. No, text. Amo ta kasulay mo anak kanang mga pareha na kong edad. Kasulay mo anak gitawag kong pamisita. Tung balay, sa layo ayo tuon gyud. Dagdag. Okay, now ingon sa dinhi unsa man nga mga butang ato gikahadlukan sa mga bata pa kita na ba? Mangutana ko niyo dinhi, naman mga bata pa mo nahadlok mo. Na ano? Ay mga sitwasyon usay. Dinay mga kaigsunan. Ang kadlukan ka sa una, bata pa ko doktor, mo to'y tabo man kaigsunan nga akong ipon wala ka ibot. Ano mo ng doktor, anesthesia. Adlo ko. Pero karon din ako madlo ko doktor, amigo ng Miss Doktor. Kamo din eh. Nabo mo mga experience mga bata ka mo? Naba wala. Wala no. Parehas ta wala. Umumuting ko. Dalion lang nato ni. How did we react to it? Unsa kuno nimo? Unsa man nga mga gibuhat nato niini? Unsa may atong gibuhat? Kung doon na kay kahadlukan, unsa may atong gibuhat mga kaigsunan? Unsa may gibuhat? Kalau nagpabilin ba kang mahinanlungkot ka doon ay? Dahil nahadlok pa ba gihapon ka karon? Nahadlok pa ba gihapon ka, doktor? Nahadlok pa ba gihapon ka sa imong kapobrehon? Nahadlok pa ba gihapon? Kinagagay mga tao, dili mo enjoy diha sa pagpangalaga sa Ginoo kay mahadlok. Kay nagagay kinili. Dagan kay mga tao, dili mga lagad sa Ginoo. Kay kini mga lagad sa Ginoo, hadlok sila pausab ilang kinabuhi. Kabantay mo siguro, nga dagan kay mga tao, nga naas kalibutan, dili kinahan mga lagad. Ano man? Kay mga lagad na gani sila, kontrolon na yun ilang kinabuhi. Dili man na tinuod. Kaya kinabuhi mga kaigsunan nga, imong gikahadlokan, kanamang pagbiya sa atong bisyo, kanamang pagbiya sa unsay naan imong gihawiran karon. Mo man ay kasagaran gikahadlokan sa uban, pero gusto ka nga mahimong mausab, dili gyud ka ngay mahadlok. Ingon ang pulong sa Ginoo, dinhi sumala sa itong gibasa, Isaiah 41, versikulo 10. Gisulti ni Isaiah mga kaigsunan, ingon siya, ayaw kahadlok kay mag-uban ako kanimo. Gisulti ni sa Ginoo ngadto kang Isaiah. Gisulti ning pulong nga sa Dios ngadto nimo karon, nini nga kabuntagon. Amen. Nagisultihan ta nga dili day ta angay mahadlok o dili
Kasi naguban mo? Ginoo. Ginoo. Pero gato talaga nang atong ilalong atong kagawan. Ako mag-agianan dito ng igsoon na mga dagang kakao. Daghang ay kakao. Nya di ka kakita og mga tao anang balibot ug nabay tao ka. Ang ako kadlukan mo din na mga atang ba nya sing naay bitay dili wakwak yung tao ba tinuod ba. Ikaw sa dili ayaw ka balaka. Unang butang dili ka ngay mahadlo. Nya dili po ta ngay mabalaka. Dalawan, ikaw sa dili ako mao ang imong Dios. Ligonon o tabangan ko ikaw, panalipdan o luwason. Muli ang pasalig sa Diyos, mga kaigsunan. Palihog ko ko o dako anang kanang kahadlok, kabalaka, usap, ilahi sa ilang tinanawan para ma-identify na to nga kanang mga butanga dili angay nimo nang buhaton ya dili na angay natong himuon sa atong kinabuhi sa atong journey sa atong panaw sa atong lakaw sa atong panaw ba aning danlog nga kalibutan kasagaran man gud sa mga tao mga kaigsunan pag dili kayo lingon ang imong intimacy imong relasyon ngadto sa Ginoo mubati gyud ta og siking usahay hadlok pa no pero pagdaan gani kay lingon nga pundasyon diha sa Ginoo na kani kay lingon nga kanang paghaligi no nakasukad yung ka di as Ginoo doon na may mga pagsulay na mahitabo pero mahimo kang likon nga naman kay naa tay Dios ang kabalot ang katabangan taniya yung sa iyang isulti okay ingon sa nini ayaw kahadlok ug naa kay Bible nga gidala karon imo ning underline na nga ang tao nga naay Dios naay Ginoo nangalagad og Ginoo nahimo Kristohano nahimo kang Dios non nga imong kinabuhi kinahanglan okay kanang kahadlok din ha mao gyud ay ingon sa dinhi kanang kahadlok ra man usahay ni basahon dili apilo ning ayaw di ba kay daghang mga tao pag instruction gani nimo sa ayaw kahadlok ingon sa dinhi ayaw kahadlok kay mag-uban ako kanimo ayaw ka bala kay ako mao ang imong Dios kana nga pasalig lingon kay nga pasalig nga ato nang hawiran sa atong Dios non nga pagkinabuhi. Ingon ang Salmo mga kaigsunan. Sunod, kaliw ko. Salmo, katong gisulti kanina. Salmo 118. Ingon siya, kun ang Ginoo dapig kanako, dili ako angay nga mahadlok. Muni pasalig sa Dios. Ingon si Salmista David, kung dapig nako ang Ginoo, wala pa yung mahadlok. Amen ba? Diba? Kana siya gisulti, dili naman gunang kay word o wakwa, dili naman gunang word o wakwa, ang gisulti nila, kung dili, diha sa imong pagkinabuhi, dili ta angay mahadlok, dunay mga problema, dunay mga pagsulay, dunay mga kawalanon, dili ka angay mahadlok, ano man, kung dapit din mo Ginoo, kabalo ang Ginoo, mangitag paagi, kabalo siya, mangitag solusyon, kung naa kay problema. Amen. Amen. Ikaw sa nila, kung ang Ginoo dapit nako, kung ang Ginoo dapit nimo, ato ting i-mention ba sa itong kaugalingon, kung ang Ginoo dapit nako, tanaw, unsa man, dili ako angay mahadlok unsa may kahimo sa mga tao bato ka nako. Sa atong paniay, ang tao limitado. Di ba? Limitado ang tao. Unsa may mabuhat sa tao para niya. Dios kani dapit nimo, dili angay mahadlok. Doon pipila ka mga butang din na akong i-share ninyo. No? Ingon din how do we fight fear? No? Kung saan man na to, pagpakigbato sa kahadlok or ang kahadlok. Kung saan na to i-fight, kung saan na to pagpakigbato, no? Kung saan man na to pagpakigbato sa kahadlok. Ingon ang pulong sa Ginoo din Hallelujah. Ingon sa din number 1, fight fear with God's presence. Hallelujah. Ingon ang pulong sa Ginoo. Diya makita mga kaigsunan sa Hallelujah. Libro sa Hosea 1:9. Nagingon ang pulong sa Ginoo din Palihog ko basa mga kaigsunan. Naamoy Bible din Hosea 1:9.
Para malambigit mo din ha, pila po ninyong abre ninyong Bible. Ay, di lang ta magsalik kayo din eh, kasi una-una na dayon ta. No, aplihan niyo yung Bible. Ay, ato una-una na dayon nga, nanay isulat din ha, andam na nadaan. Kana yung Bible, aplihan po, kaya kasi diyan, ay, di natakot na ng Bible, nanay din ako dito sa blackboard, nanay dito yung TV. Ay, yaw, aplihan nyo na yung Bible, aplihan na to. Sige, basaw na to. Ngayon ta. Hinumdumi ang akong sugo, nga magmalingon ka o magmaisugod, ayaw kahadlok o kaluya, tungod kay ako ang Ginoo nga imong Dios maguban kanimo bisag asa ka. Bisag asa mo nga mato, bisag asa mo imong padulngan, dunay panalangin ang Dios, dunay pabor ang Dios nga buhaton niya nimo sa kinabuhi. Mao ni ang buhaton niya nimo, no? Kinahanglan kuno atong pakigbatukan, no? Pakigbato diha sa kahadlok pinaagi sa presensya sa Ginoo, no? Fight fear with God's presence. Pag naaga niya ang presensya sa Ginoo, naaga niya ang presensya sa Ginoo, naipabor, no? Naipabor. Ingon sa din, fear is a natural emotion that can either be healthy or destructive, no? Ang kahadlok ko, no? Ang kahadlok usa ka natural lagi puno din na. No, natural rin yung kinabuhi sa tao nga bation sa usa ka tao nga makatabang o makadaot. Doon na po yung kahadlok nga makatabang nimo. Doon na po yung kahadlok nga makadaot nimo. Unsa man eh? No, kanang kahadlok nga makatabang nimo, di ka mo inom, di ka manigarilyo, di ka magbilar-bilar. Di ba? Mahadlok ba ka nga base no magbilar ka, bugas-bugason ko. Di ba? Or basi mo inom ko, madaot ako ang lungs. Manigarilyo ko, basi madaot ang ako ang usapa, lungs mabagyapon. O, kaya pag manigarilyo, usa na siya sa mga area, mga kaigsunan nga, ang imong dugo, ang imong ugat, mubara. Nga naman, kay hugaw, kay nanay mga nikotin. Dili naman kung kay nikotin, ato na siya baga padulog. Ang nikotin posible, ato na kay kung sa mga ugat. O, di ba? O, naay mga tips pa, nga kung mahadlo ka, kung either ang kahadlok mga kaigsunan, either destructive o healthy. Oh, either makadaot din mo or makatabang, di ba? Mahadlok ka mabuhat anak, di siyempre maayo mo kinabuhi. Oh, di ba? Mahadlok ka mabuhat og daotan. Ano naman? Matabangan ka. O di makatabang din mo, di aware na ka. Ang kahadlok dai pwede niya mabuhat. No, dunay kahadlok kuno nga destructive, dunay healthy, nya dunay destructive, no? Ingon din eh, healthy fear keeps us away from sin, no? Dunay healthy nga pagkahadlok mga kaigsunan. Unsa kuno? Keep us away from sin and causes us to exercise caution. Okay. In dangerous situation. Sa atong kinabuhi, usahay niyo ka, uy, mahadlok mo kung musimba, dili na healthy. Dili healthy nga mahadlok ka musimba. Ang healthy nga pagkahadlok mga kaigsun, na dili ka makasimba. Amen ba? Ang kinabuhi mga kaigsunan sa healthy nga kahadlok, okay, away from sin. Sa ato pa, dili ka makabuhat o sala, tungod kay duna kay kahadlok pagbuhat ani. Amen ba? Ingon sa dili, ang makatabang nga kahadlok makapalikay ka na tugikan sa sala o makabantay kanimo sa mga sitwasyon nga delikado. Delikado ayaw yung adto. So mo na gitawag og healthy nga pagkahadlok. Okay? So, nindot kaayo pamation mga kaigsunan, no? Ingon ang pulong sa Ginoo nga, ingon sa dinhi nga gikinahanglan di ay nga masabtan na tumayo nga healthy fear keeps us away from sin, no? So, nalamig mga kaigsunan. Ingon sa dinhi, destructive fear. Oh, kanina balikon ha, pambalikon. Fear is a natural. Natural lang siya. Dayon ikaduha, healthy fear. Dayon ikatulo, destructive fear. Ang destructive fear, sobrang paglitok na gini. Gawas mo kuning akong martil. Gawas ba? O tinudon gini mo o pronounce mga tingsunan. Pronounce na kong sakto. Mga man.
No? Oh, ayaw gyud mo pagkaon og lami kay pagkaon nga kanang dili ta man toothbrush. Ayaw mo sinag sundog nga kanang lami nang lami kay nang magpustiso, lami kay nang ipaibot na lang nako ni kay akong pamarpilan. Mahay gyud ka. Oh, mahay ko umi kaila ko sa una og kanang mga breast. Akong ipon di ko to madala breast. Dagko kayo aniya side nagkuhan ba? Dagko siya kaya nag-side view. Ana. Dahil nag-side view ko na bigas. Ana. Huwag yun yung atubang dito. Sa dagko ka din yung atubang. Okay na. Kasi yung side view man. Ana. Dili siya mao. Dili siya mao. Pero, salamat na po sa Ginoo kay ika na to na dugang-dugangan ang kagwapo ba? Okay. Bito, destructive fear, ito sa dinig. Such as fear of lack of material things or the fear of death denies us the freedom to live or best life. Ang makadaot nga kahadlok sama sa mga kahadlok sa pagkauyamot ay mga tao nga dili bitaw matambag, dili mo hatag og maayong advice tungod kay lack of material things sila. Dili ko na tutuhuan kay mo gani sa bay. Mo advice mo ilong diha, advice mo sikretos kauswagan. Abi mga tao nga ang kadato yun, ang kauswagan, ang kalampusan sa kinabuhi, kinahanglan imong ban. Niya siya po ni resulti wala bitaw mapakita diha niya. Sa usay mahadlok ta ana. Okay? Ang makadaot kuno kahadlokan sama sa kahadlok sa pagkauyamot o kahadlok sa walay mga material, mga butang o ang kahadlok sa kamatayon, maoy makapawala sa atong kagawasan pag-enjoy sa pinakanindot nga kinabuhi. No? Usahay kini kahadlok makadistract sa kinabuhi. Di ba? Kanang walay bugas, kanang walay kwarta, wala kay mga wakay material. No, usahay makapahadlok sa pagpangalagas Ginoo, pero dili mo usa di ay kapaagi nga dili ka maka-enjoy sa tinuod nga kinabuhi. Do ang pagpangalagan mga kaigsuonan mo ni angay na tubuhaton nga dili ta mahadlok ka. Oy, wala kay bugas dili sa kong simba karon. Oy, kakuan ka nang wala kay kwarta dili sa kong simba karon. Dili na siya mo rason, dili na siya usa ka distract nga mga kinabuhi mga kaigsuonan. Kun dili maninuod ta mo, duol ta mo, damog ta ngadto sa Ginoo mga kaigsuonan. Kay diha ang sekretong paagi nga mabatukan nimo, no? Makigbatok ta kay diha sa presensya sa Ginoo mo'y makapahigawas nimo. No? Ingon sa dili, God wants us to know that He always with us, so we should not be afraid. Anawa na ito mga kaigsuonan. Ingon sa gusto sa Ginoo, gusto sa Dios nga makabalo kita nga siya kanunay nag-ubhan ka na to kung sa dili ta ang ibahan. Amen ba? So, muna gusto nga itapos Ginoo nimo. Gusto sa Dios, nga gusto sa Ginoo nga kanunay siya, mukuban nimo, unya kanunay po kang pagpauraray niya sa presensya sa Ginoo. Ha? Kaya gusto siya, God wants us to know. Baluin, na muna ang gusto nga itapos Ginoo diha sa imong kinabuhi. Hallelujah. Hallelujah. Muna gisultis Ginoo mga kaigsuonan nga hinumdumi ang ako mga sugo. Magbalikon ka o magsugod. Ayaw kahadlok. O ayaw kaluya tungod kay ako ang Ginoo, ang imong Dios, maguban ka nimo bisag asa. Ikadua, number 2, no? Number 2. Ingon sa din, fight fear with God's promises. No? Ma-fight kuno nimo, mabatukan nimo ang kahadlok mga kaigsuonan diha lamang sa mga saad sa Dios. Hallelujah. Kamo mga Kristohanon, kamo nga mga katawhan nga niya karon dinhi, kanunay ba kang niklim sa saad sa Ginoo? Abi nimo mga kaigsuonan, tausan nga saad sa Dios nga naa sa Biblia nga ato niklimon kanunay. During sa imong kinabuhi, sa imong quiet time, sa imong prayer, isa sa imong prayer, ingnon gani ko mga sakop, taas ni kang inampuan. Ay bisag ang ko ka bersikulo. Alang-alang nga saad man sa Ginoo. Saad man sa Dios. Nga kanang saad sa Ginoo pwede nimo claimon bisan sa imong prayer. Nag-ampo ka, nagsulti kag bersikulo kay nga naman, isulti nimo kay kana ka saad sa Ginoo, mahinumduman siya sa iyang gisaad. Kumusta man ang babae? Ang babae mga kaigsuonan nga kanunay siya nagbalik-balik dito sa judge. Sa usa ka judge.
Ngayon siya nga, panalipdi ko. Sir, panalipdi ko sa kong kagalingon. O sige, tubag sa usa ka judge. Isa, panalipdan natin ka, kaya basin mo niya. Mag-usap na po niya ako muna-una. Kanunay niyang balik-balik. Kanunay niyang sulti. Sir, panalipdin ko. Sa lihati ay kanunay niyo mong klimon ang saan sa Ginoo. Iyan ni buhaton niya ni mo. Di lagi kayo tamandungan. Kaya usahay bitaw kanina mong saan sa Ginoo. Dili kayo nato dili bitaw kayo nato. Una-una to, dili pitimo ba? Jadi kayo wakay katakasinati sa saan sa Ginoo. Amin ninyo mga kaigsunan, tanan nagibuhat sa mga kinabuhi, saan na sa Diyos. Amen. Nakaabot ka karon din, saan na sa Ginoo. Naiyak kang ubanan, iyak kang panalipid, iyak kang bantayan sa dalan. Tanawa na to, dahil kang hinaguang ta. Di ba? Saan sa Ginoo na? Natulog ka gabi, nakabalo ka kang natulog ka, kabalo ni kang makamata pa ka. Ulapin. Dagang kayo, bata ka nagyaw-yaw galing. Katong gadam ko, sirina, nanambal na karon. Namin mga tao dito nga kadamgo lang, ipadamgo ko, isang damgo rin, resulta lang siguro sa kakapoy. Pagdamgo nga, mananambal na ka, nanambal na yun. Resulta lang sa katulugon, namin mga tao linanagon. Pero dili kay mupuyo yung galiha sa saan sa Ginoo. Kinig yung saan sa Diyos. Ikaw sa fight here with God's promises. Ma-fight na kuno na to, ma-overcome na to, makipagpatukan na to, makabato ka sa maong kahadlok sa diha ka na ang mga saad sa Diyos. No? So may saad sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Diyos diha sa John 8:31 to 32. Okay, palihog ko kapres yung Bible. John 8. Tara, maapin-apin mo niya. Ay sayang ka ng Bible, bukat kayo, kinalala mo. Bukat na kayo, di na ito na yung ginagawa. Bukat-bukat naman ang bago eh. Ako, nagisin na rin kao. Gisin na ng kao si Mumbag. Pero, mo pinay pamaagi, no? Ingon ang 31, 32, 8. Siya, busa ninyo si Jesus sa mga manuo kaniya. Kung tumanon ninyo ang akong akong pagtulunan, tinuod gayud kamo nga akong mga tinunan. Makabalo kamo sa kamaturan o ang kamaturan magahatag kaninyo kagawasan. Amen. Nang saan sa Ginoo, kung imo na ning hawiran, ingon sa dinhi, makahibalo kamo sa kamaturan o ang kamaturan maghatag kaninyo kagawasan. Ano pamangagi sa Dios? Ang kasaad sa Dios diha sa Biblia mao ang atong kanabang hinagiban or armas. No, ang mga saad sa Dios mga kaigsunan, ingon sa din, the promises in God's word are our weapon to fight fear. Sa dinig, ang mga saad sa Dios diha sa Biblia mao ang atong hinagiban sa pagpakigbatok sa kahadlok. Ingnay ko ngayon kaugalingon hinagiban. Ato ganing ato mihaging wali dito nako full armor sa Ginoo. Pero dinhi ay ang mga promise sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan mo'y usa sa atong hinagiban. Wow. Dili kinahanglan nga maayo kay ka hunter, kay ka mong pusil, maayo kay ka mong arnes, maayo kay ka mong pinsing. Dili na kinahanglan. Pag naay pulong sa Ginoo, di ko mahadlok kay na ako'y bunal. Dili ko mahadlok kay na ako'y taas kay sundang. Yang imong sundang sa kadupaw, so pa mo magbunot eh. Tama na magiging diya. Sa dupa, di biya na mabunot mo. Layo pa kayo, ibaw na. Ay, kung sa dupa niya akong sundang. Yang isang kuban man na ni mo. Hindi. Tama, di ba? Ada pa na. Napo kay armas. Sayaw na ito ako. Napo kay armas, di ko kakabalo mo pusin. Nalagyan. Pero ang sekreto niya ay, nadili ka, anay mahadlok, di ka, anay mabalaka. Nga naman, kaya naay pulong sa Ginoo, nagkasulti din nga mo'y atong hinagiban. Hipon. Naatay hipon. Kristohanon. Naatay hipon. Limon na nato ni, ato na nag-exercise nga, makabato ka ni ini, pinaagi sa imong bakliman. Kaduha, ingon din, it's truth. Set us free from fear. No, ang kamaturan lamang, ang kamaturan ini, naghatag ka na ito kagawasan.
Hallelujah. Ingon sa niya kamaturan ini, naghatag ka na itong kagawasan, maulang ni ang kinabuhi or wipo na ito kanunay Kristohanon. Kristohanon, wipo na ito ni. The fear of love of material things can be dependent with promises of God's provision for our needs. Ang pagkahadlok kuno sa mga love of materials, pildiro na. Ani nga saad sa Dios. Ang kahadlok sa pagkakulang sa mga material nga mga butang, mawagtang pinaagi sa mga saad sa Dios sa Biblia nga ang Dios mao'y naghatag sa atong mga panginahanglanon. Amen. Awaragon, sa pagpa-hospital ng tao, doon ay mo-provide ang Diyos. Nagsakit ka, doon ay milagro mabuhaton sa Ginoo niya. Wala kay kwarta, doon ay tao gagamito sa Diyos, muhatan din mo kwarta. No, kinsa man kunay ning tao din, kinsa man kunay na tao din si Raymart na may bagong anak. Mark, pagkatao si mong anak, nagdala kwarta, wala? Ha? Isa si GR, pagkatawa na yung anak, nagdala kwarta, nagkungkong, wala no? Wala eh. Lagi kwarta. Kung pasabot, ang Diyos magamit. Dili po yung Ginoo mo yung magdalang kwarta. Kung dili gamito niya itong mga tao na nahin kwarta, gamito niya ang hatag niya. Amen. Muna yun na mga pamagi ang Ginoo. Ayaw pag-ampo si mo kaugalingon. Ginoo, panalangin ko. Panalangin yung mga tao na nagkakalibot mo. Muna yung prayer. Dahil kanuha na panalangin. Selfie sumugod kayo ta. Mag-ampo ko ta. Ginoo, ako itong hinanglan ng Ginoo. Buga, sukan, drag, balay. Yuta, selfish kayo. Isang galing mo pastor, dili galing mo iyampo. Lord, panalangin niya mong pastor, tagaigling kong lawas ang pastor, makawali, na maayong kong pagwali, makasabot mi. Ano ba? Yapin mo yung ampo. Dahil mag-ampo ka, Lord, panalangin niya ang musilingan, panalangin niya ang Pildegang Christian Fellowship, na mga kaigsuunan na mong Ginoo, ang mga parente Ginoo, ang mga pamilya Ginoo. Kaya ka na mga tawhana, ay mong i-pray, gamito na sa Ginoo, makitulay sa iyong panalangin. Kay balay, o kay sakyanan, wala kay bugas, o kay kwarta. Nahadlok siguro ka anak. Pero ang Diyos mga kaigsunan, ipitit niya, ipit na. No, pindiro na. Ano man, ang kahadlok sa pagkukulang sa mga material na mga butang, nawagtang na, pinaagi sa mga saad sa Diyos sa Biblia, na ang Diyos o ay naghatag sa atong mga panginahanglan. Inanak siya mga kaigsunan. No? Inanak ng mga butang. Simple kayo. No, simple na kayo. No? Diyan lang yun na fight fear with God's promises. Ikatulo, ingon sa din fight fear with God's love. Tapusan na ni, no? Kinahanglan nga dunag yung gugmas Ginoo mga kaigsunan. Fight fear with God's love, no? Pagpakibatok sa kahadlok pinaagi sa gugmas sa Dios. Mora ni ako sa mga butang. Nga ato masayran sa tulog mga kaigsunan, grabe ni ka powerful kaayo. Sumala sa pulong sa Dios mga kaigsunan, nga gisulti din sa pulong sa Ginoo. 1 John 4:18 mga kaigsunan, no? Gisulti din ingon sa din sa sumala sa kogitunan, freedom from fear starts with recognize how much God loves us, no? Imo mahibaluan, ingon ang pulong sa walay kahadlok dias gugma, ang gugmang higpit magwagtang sa tanang kahadlok, usa kon mahadlok gihapon ang tao, wala pa mahigpit ang gugma siya kaniya, kaya ang kahadlok may kalabutan man sa silo. Sa ato pa, ang tao na diyan higpit ang iyang gugma, dili yun siya mahadlok, no? Ang higpit ganing gugma, dili siya mahadlok. Balikan. Ingon sa fight fear with God's love. So, ingon sa nini, pakibatok sa adlok, pinaagi sa gugma sa Diyos. Sunod na. Ay gisulti din na. Gisulti din ni, freedom from fears starts with when we recognize how much God loves us, no? Kaya kung may baluan nga ang kagawasan kuno gikan sa kahadlok magsugod sa dihang atong maila unsa kadako ang gugma sa Dios diyan sa atong kinabuhi, no? Diyan nato na may baluan nimo sa kadako ang gugma sa Ginoo ini imong masabtan nga kadako sa gugma sa Ginoo sa diyan na pagkamatay siya pagluwas ingon anak kadako imagine nimo maayo ibiyaan niya ang kanindo sa langit ug yan sa kalibutan aron lang ka maluwas ingon anak kadako. Pero kita kasi no, ibiyaan sa Diyos ang langit para maluwas ka. Pero kita, nabagunan ka, usap na ta, ang tao, daw dili nun kita, dili nun ikaw, wala na direct. Kato mga tao nga naas kalibutan, di yun kabiya sa ilang labunan. Dili kabiya sa ilahang bunlayon. Dili kabiya sa hunas. Hunas ron, may na lang. Di ba? Di ba? No?
Na mga naabay giposisyonan nila nga trabahoon, dili kabiyak. Dili kabiyak para sa Ginoo. Pero Ginoo gibiyaan niya nindot kay dapit mong langit para maluwas ka. Hallelujah. No? Inana ka na po ang bugmas Ginoo. Inyo ba nang nasinabi? Inyo ba nang nasinabi sa iyong kinabuhi mga kaibigan? Wow, nindot kayo. Kana bang mag-pray ka? Kana mag-ampo ka? Kanang 7 to 8 na ito na prayer? Ma-imagine mo ba ayo? Lord, lami ka kay mo. Lami kay ka. Dako kay kagugma na mo. No? Tanawa na doon. 1 hour lang. Usang oras lang. Ang atong ihatag ng panahon ng Ginoo. Pero di na ito na mahatag. Usay absent pa ta, di ba? Di ba tinoon? Amin ba mga kaibigan? Oh, salamat sa Ginoo nga. Nagbuhat na yun. No? 7 to 8 na prayer, nabuhat na ito na tungkol kaya ikong mata na Diyos Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kagawasan kita sa kadlok, magsugod sa diyang atong mailang. Unsa ka na ko ang gugmas Ginoo. Diyan na ito. No? Salamat kayo sa Diyos mga kaibigan. No? Ingon anak, ang kagawasan kita sa kadlok, magsugod din sa diyang atong mailang. Ang gugmas sa Diyos diyan sa itong kinabuhi. Ikaduha, His perfect love drives out all fear. Tanawa na ito. Isa din His perfect love, usa ni, ang higpit nga gugma sa Dios magwatang sa tanang kahadlok. Amen. Hallelujah. Tinuod man ni mga kaigsunan, nga ang perfect kuno nga gugma sa Ginoo, ang higpit nga gugma sa Dios magwatang sa tanang kahadlok. Tinuod man ni nga mahitabo diha nato. Dili ba ka mahadlok kung dunay mga kawaladon, dunay mga pagsulay, nga mahitabo sa mga kinabuhi, mo padayon ba ka nga musimba nga tus Ginoo? Amen. Daghang mga tao, pagabot sa mga pagsulay, pumunta. Pagabot sa mga pagsulay, mawala. Pagabot sa mga kadagaya, lami kayo ang kinabuhi. Lami kayo ang malakal sa Ginoo mga kaigsunan ng balas ng kinabuhi. Yung siya, walay kahadlok, des gugma. Ang gugmang higpit, magwagtar sa tanang kahadlok. Usa, kung mahadlok ihapon ng tao, wala pa mahigpit ang iyang gugma. Kaya ang gugma, may kalabutan man sa sino. Hindi nga kabutagod, mga kaigsunan. Usaon na ito pagpakingbatok, ang kahadlok, sayon, simple kayo. No? Simple kayo. Unang-una, ato lamang i-aplikar kining gitawag ko. Fight fear with God's presence. Ikaduha, fight fear with God's promises. Ikatulo, fight fear with God's love. Kining tulo lang ka mga butang. Nga imo ning i-apply niya imo. Mahimutabo ko, kasiguraduhan ni naa sa Dios. Ang pulong sa Ginoo isa ayaw kahadlok ay magubad ko kanimo. Nindot kay son, ang pulong sa Ginoo naghatag og garantiya sa imong kinabuhi. Sumala sa pulong sa Dios nga gisulti sa libro sa Isaiah. Gisulti sa Ginoo ngadto sa iyang kinabuhi ni Isaiah. Ayaw kahadlok ay magubad ko kanimo. Ayaw kabalaka kay ako mao imong Dios. Tabangan, ligonon, panaligdan, kagluwason sa Dios. Nini nga kabuntagon mga kaigsunan. Mao ni ang malasakad sa Dios. Naabakay kahadlok. Naabakay kahadlok. Siguro ang atong kinabuhi natin kahadlok. Ngadto sa pagbuhat, usaha. Ayaw kahadlok pagbuhat o maayo. Ayaw kahadlok sa pagsimba ngadto sa Ginoo. Ayaw kahadlok sa pagpangalaga sa Ginoo kay naay Dios nga nakakita sa imong kinabuhi. Sa atong kinabuhi karon, gisaaran ta sa Dios nga siya kanunay magubalik. Hallelujah. Nalipay ko igsuon nga nakashare ni nga mga mensahe sa Ginoo karon. Wala ko kabalog na apay kahadlok sulod sa imong kasing-kasing. Na apay kahadlok sa mga materialities. Wa ko kabalo kung wala pa ka kabalo. Na apay mga kahadlok karon sa mga butang ni kahibutanan. Pero sa iran ko ikaw, ang saan sa Diyos dili mapakyas. Diya sa mga kinabuhi. Sa diya nga naangkas kamaturan maghatod ni mo ngatos kagawasan. Ang saan sa Diyos mo aplinis kagawasan sa mga kinabuhi. Hallelujah. Iksawan ini nga kabutagon, gi-invite ka na ko sa paghatag sa imong kaugalingon ngatos Ginoo. Ihatag imong kaugalingon ngatos sa Diyos. Ihatag imong kasing-kasing. Tingnan Ginoo, tingnan ang Diyos, Ginoo, willing ko nga mulakaw, willing ko nga dili mahadlok aning kalibutan na ako kang alagaron. Unsa may mga panghitabo aning kalibutan na, unsa may mga panghitabo nga gitawag sa gobyerno karon nga dunay pandemya, dili ko mahadlok kay naa ka Ginoo nga mag-uban nako. Ayaw kahadlok iso ng virus, ayaw kahadlok ang COVID-19, ayaw kahadlok ang ubos nga ekonomiya.
Ayaw kahadloki ang pag-ubos karon sa ekonomiya. Kahadloki ang Dios. Kahadloki siya. Kung ano yung rason na niya ka karon, niya ka na biduol sa Ginoo. Kaya nalipay ang Dios sa imong kinabuhi. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Atong tugutan nga ang Diyos manulti niya sa atong kinabuhi. Hallelujah. Atong i-welcome sa gamay ng mga oras manalingog tas mensahes Ginoo. Hallelujah. Mabisita ang Diyos, musulod ang Diyos diya sa imong kinabuhi karon. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Di ko habuin, Ginoo, kung wala ka panahon. Makahulihan ang kinabuhi ko. Malayo ako kanimo. Ang imong tulong mao'y akong hadato. Thank you, Lord. Alam ka na kulabaw ka sa tanan, ikaw ang akong katatawan. Kanimo lang ako makadaig, kanimo lang ikatugaw ang tingog ko. Ang presensya mo ang kalipay ko. Kanimo lang ako mamasambi. Managiyak na ang kinabuhi ko sa wala mo kasama. Pagkagahan at pagkalit ko, akong imasingan. Kanimo lang ako makadaig, kanimo lang ikatugaw ang tingog ko. Ang presensya mo ang kalipay ko. Kanimo lang makasambi ang mahal ko. Kanimo lang ako makasambi ang mahal ko. Thank you, Lord, atong daygon ng Dios. Hallelujah, hallelujah. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Laban tol sa imong pagkamaayo. Nagampo ko. Nagampo ta. Amahan nga naming balaan, ikaw ang Dios nga may tinubdan sa tanang butang. Salamat sa imong pulong karon. Salamat Ginoo sa imong pulong nga nagahatag ka nimo ni og kasiguraduhan. Salamat Ginoo nga among i-fight ang fear. Salamat Ginoo nga makibatok ni batok sa kahadlok. Dili mi mahadlok ani kalibutan na Ginoo sa may mahitabo. Mahanaw maning langit yuta panang imong pulong magapabilin niya. Imong saad maayo sa among kinabuhi. Salamat kayo amahan nga langit doon. Nagampo ko amahan ingon imong alagad karon akong gi-release ang imong panalangin. Nga kini mahitabo, mag-aabot, magahitabo kini ngadto sa bata, babae, lalaki, ngadto sa labing haptong orasan.
Akong i-release Ginoong Dios ang imong panalangin, spiritual blessings, financial blessings, emotional blessing, mental blessings, Lord, material blessings. Salamat kay Ginoong Dios nga kini mahitabo karon sa pangalan ni Jesus. Lord, salamat Ginoong Dios sa imong gugmang walay panglubahan. Salamat Ginoong Dios ang imong panalangin mo ceasing, mo present, Lord, mo surround, Lord, ang imong panalangin mo overflow, overtake nito sa imong mga katawhan. Salamat Ginoong Dios nga dili oras ang imong pulong naduna ni luna silyohi ipatik ni sulod sa among mga kinabuhi. Nang samtang kami magauli karon ngadto sa mga temporary mga balay, makiguban ka kanamo, makigsulti ka. Salamat Ginoong Dios. Salamat sa imong pagkamaayo. Amo kang ibalikan, himaya kadungganan pagpasalamat, among ibalik sa imong buhi nga pananan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tanan mingon. Amen. God bless. O maayong utos na